Usa sa gunsong pagpamusil sa General Santos City, mipasalig ang Gensan Police Office nga pakusgan ang police visibility sa syudad. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Abby Caballero. Abby? Sara, usa na sab ka pagpamusil ang nahitabo sa General Santos City kagahapon. Pinakaulahing biktima usa ka ATM technician. Busa kapulisan sa dakbayan mas pakusgan kuno ang police visibility sa syudad. Dead on arrival sa ospital ang usa ka ATM technician nga giilang si Anthony Asuncion. Human kini gipusil sa Barangay Dajangas East sa General Santos City pasado alas 4 Martes sa hapon. Sigun sa higala ni ini pasakay na unta sila sa motor kay duna sila'y adtuan dihang kalit lang gipusil ang biktima. Nakapit lang niya, ipapirma niya og contract kay nagapila man niya dito. Kung ako lang tamasin. Pag ipapirma niya, paggawas na ako Matod sa hepe sa Pendaton Police Station, nakadawat og hulga sa kinabuhi ang biktima una nahitabo ang insidente. Giklaro sab ni ini nga dili kini konektado sa pagpamusil nga nahitabo ni adtong Hunyo 6 sa gabii sa Barangay Lagaw kung asa patay ang usa ka manager sa bangko ug samdan ang usa ka tricycle driver. Dawat ba og threat kaming victim una nahitabo ang pagpamusil? Yan ang lumalabas sa ating investigasyon ngayon. Napag-alaman natin na mayroon na tayong suspect na pwede natin na mapailan ng cases, ng kaso base doon sa statement na sinasabi ng ating mga witnesses. Gikan Enero karong tuiga hangtod kasamtangan, nakatala og 16 ka insidente sa pagpamusil ang General Santos City Police Office. Unom ni ini padayon pang ginaimbestigahan. Tungod sa sunod-sunod nga natalang pagpamusil, mas pakusgan matud pa sa GSCPO ang ilang police visibility. Nagbigay na agad ng directive ang ating city director na particularly itong mga police visibility natin at intelligence monitoring in coordination with the other law enforcement agencies. Na lahat ng mga patrol cars dapat nasa labas, sa mga strategic na lugar at naka-blinker, on yung blinker nila. And itong mga intelligence personnel natin na pupunta talaga sa mga mga barangay and mga Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Sara, dili kalikayan nga makabati og kabalaka ang mga residente dinhi sa dakbayan sa Gensan tungod sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil. Apan may pasalig ang GSCPO nga ilang sulbaron ang maong mga krimen sa labing daling panahon. Nanawagan sab sila sa mga residente nga mag-igmat kanunay. Sara? Okay, daghang salamat, Abby Caballero.